and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niadto gyud si Emily sa ilang piniana ni Michael ug diyang nagsulti sila si Jupita. Misaad kini nga motabang pagpangita ni Michael. At tuon niya ang mga dapit nga gisuruyan nila ni Michael. Wa usa may mutang si Estela. Nanawag kini sa ilang ido kay gustong makigsulti kang Rafi nga karibal sa iyang anak. Ay, kadugay bang gitubag? Kinsa ba nang gitawgan mo? Ay, o nagsapa tiya. Niring na. O sa man presente bas pulis ang gikontak ni mo? Dili tiya, uy. Ang ilang Eduardo sa Monte. Oh, ngano nanawag ka? Nakigsulti ko sa iyang anak na si Rafi sa Monte, tiya. Unsa? O unsa may pakiksultihan mo? Ayaw gud una ko sa muka, tiya. Pasagdi lang una ko. Makigsulti ko kang Rafi. Mangutan ako niya o tinuod ba nga wa sila'y relasyon ni Emily. O, unsa? O ngano mo man na ipangutana mo? Magsusi lang ko, tiya. Hello? Kitubag na, tiya. Hello? Ang hilasad! Siyalan mo yata? Dili mo na tingali familiar akong tingog, no? Si Estela. Ay, oo di ay. Ikaw di ay ni ma'am. Siya may ato ni ma'am Estela. Mahimo bang ikasulti si Rafi, ang anak ni Eduardo Samonte? Ay, wala di rin ma'am. Buntag pa ito nilaang. Ano naman nanta? Ay, kuan. Ay, sige na lang. Ayaw na lang. Ay ma'am, di naman si Sir. Si Sinido. O, siya na pagkisultihan mo si Sir. Siya na lamang. Kuan. Kung basta mada ito o si Sir Nimo. Uwa na magit siya manawag din sabay. Ay, okay na tingali siya rin ma'am. Nganong tingali man. At kisa ganito'y pangani mo. Herminia. Imi at natawag ni Nanaka. Ha, mati ko gangga na. Okay ra imiyat. Nganong niingon man kang okay ra tingali si Sir Nimo. Nganong ingon anak man. Ay, ato may hanggang adlaw, mamistila. Kuyawan ko. Kay manarami ako nabatian nga nagbasa dito sa iyang kwarto. Unsa? Gano man? Ay, kita, kitingan ito. Og, wala na ba dirito gihagbok tong anak? Si Sinape. Ako lang sa diris bay. As ka na, kita bang nako si Sinida? Og, may na lang, kay naulian ra, kaloy sa diyon. Giatake? May ngun-ingon ka na, ma'am? Ay, swerte na lang gani nga naulian gayad ay. Kuyawan, bayak ko ato. Gitawagan ko dayo, nagyagan na. Wa di ay diharon si Rafi? Wala pa ibaw eh. Siya na pa oras sa mauli. Labi na kaya ako panihid. Laga mag-anak, ma'am. Doon ay problema. Mao ba? Ngano man? Ngambot lang kayo siya ay problema nila dili ay. Kapag nakaw ni Dong Rapi kanina, mura magdili, ma-spell lang ang gitsura. Klaro, gad ka na, nagpaloyo ang problema. Di ay ba? Ay, niya siya man, ma'am. Magkisulti ka. Kaya pa ibaon na ko. Istorya lamang ka mo, ma'am. Malingaw si Sir. Amigo, bitaw mo. Sige. Mangumusta sab ko. Sir? Kinsa? Kailin ni mo, Sir. Amiga ni mo. Kato ba? Si Ma'am Estela Pires? Si Estela Perez. Oo, Sir. Si Dong Rapi, primero, may kipangita niya. Pero wala man. Na, ikaw lang pagkiksulti, Sir. Dali naman tumaga sa extensyan. Sige, Emil. Ibutang to dito. Ani ko lang to baga. Sir. Sige pa. Isira ng pultahan, Imiat. Batiun ko o kakulpa nga makadungog sa iyang kan. Tungod kay nahibaw ko nga siya gud ang babae nga gipanamastamasan ng mong barkada. Pagsultihan ko lang. Wa siya mahibaw ani ako nga usa ko
sa nag-among-among niya. Hello? Kumusta ka, Edo? Maunay gusto mong isangpid ko sa imong nga anak. Dili ba, Edo? Okay ra. Okay ra ko, Mrs. Perez. Mrs. Estela Perez. Wa pa ko mahimong misis, Edo. May ingon ako nimo nga single mother ko. Wa ba? Di ito, no? Sorry. Nalimot ko. Maituyo ko man unta ko no ni Rafi, ang akong anak. Kuan unta. Pero siya ang gusto kong pakigsultihan. Bahin sa unsa. Dili magid unta ko angay maghilabot ni ining mga butanga nilang mga batanon. Bahin ni Michael nga akong anak ug ni Emily. Ug nga lakip na usab si Rafi nga imong anak. Mahimo bang pasabton ko nimo? Wa magud mauli sud sa tulo ka adlaw si Michael. Ug ang among nahibaw-an nga hinungdan sa iyang paglakaw. Mao ang pangamubuho niya kang Rafi. Nahiubos siya ni Emily. Namilimod kini nga dito si Rafi sa ilan atong birthday siyang inahan ni Emily. O dito pagit natog ang imong anak. Mao ba? O unsa may pakigsultihan mo ni Rafi? Siya mismo may akong pangutan-on kung may relasyon ba usab sila si Emily. O gilimod lang kini ni Emily kang Michael nga akong anak. Maunay tuyo ko niya, Edo. Mas nagagusto magud ko nung inahan ni Emily kang Rafi kaysa ni Michael. Maunay tuyo ko niya. Kung niya na to, pahibaon ti ka, Estela. Ay, salamat. Ay, nabala ka lang kayo, Miss Tia. Kuwa pa yun mauli ang akong anak hangtod karon. Sige, Edo. Salamat sa paghatag mong higayon. Bye, Mr. Sabon. Kadiyot lang, Estela. Yes, ngano? Ayaw na lang. Sige. Bye. Wa ko mahibaw kung saon ko pagsugod o pakigsulti niya. Unsa may buhaton ko. Ug kung mahibaw siya sa sinalbahis na mong ibuhat kaniadto, may posibilidad nga mabilanggo ko. Ako na lang, kay wa naman sila si Jamie o Romel. Kung mao ka na, mas maayo pa og dili siya masayod. Nahitabo lang nga nakonsensya ko. Dihang nakita ko ang iyang portrait. Ang iyang mga hulagway kaniadto sa iyang panimay. Ang tanan maoy nagpahinumdum nako sa yawan o namong gibuhat kaniya. Dugay man kang nakigsulti, kinsa man itong ikasulti mo. Ang amahan ni Rafi, Tia, si Edu. O niya? May problema sab kuno silang amahan ug anak. Muigisulti sa helper. Si Rafi? Wa masab kuno sa ila. Ay, gusto ka, Tia. Way kapuslanan ang akong pagpanawag. Giingnan tabitaw ka. Og nakadesider na ko. Ipahibaw ta sa mga kapulisan ang pagkawa sa imong anak. Di kulbaan na ko, Estela. Labaw na gid ko, Tia. Karon dayon ta mga to. Sige, Estela. Mas maayo pa. Ay, madam! Patring! Stila, niya na tudong Michael. Ni ang siya. Ay, ni anak ko no! Sa kinahitabo niya, Tia. Dali, sugaton ta. Kinuo ko. Ngano man ni, ngano ingon anang isura mo, apo? Michael, nga numan ka. O sabi na hiubsan ni mo na mo, ha? Wa man. Sige, pauwi lang ko. Kapoy kayo. Oy. Hala, no? Ma'am Estila, mura gula si siyang kaugalingon lagi. Mura lagi blanco siya. Tia, ngano ka, ha? Ipahiling ta siya sa doktor, Tia.
Dadoon na to sa doktor. Papahuwayon taon na. Gikapoy man kuno siya, Estela. Ay, kanang, madam, nagkalago lagi siya. Nanimahong singot. Pakaligoon ko una. Una ko siya papahuwayon, Estela. Tiya, nabala ka kay ko siyang hitsura. Gusto si Patrick. Murag wa siya siyang kaugalingon, si Michael. Wa kay nahitabo niya. Pilagod ka adlaw gawa siya pa ulit. Nabala ka kaayo ko, tiya. Papahuwayon taon na. Ug tawagin si Emily aron mahibaw. Ug kung makaanhi siya, paaniha aron magkita sila si Michael. Basin pag mahusay na sila. Sige na, tawagi Estela. Ang akong cellphone. May kinakatog si Mama. Hello, tita. Di ana si Michael, Emily. Nauli nga murag wa siyang kaugalingon. Unsa, tita? Diin man kuno siya. Walang sabi magutana. Kinabala kami nagtanaw si hitsura. Kung magkalugar ka, balik yata siya din sa bahay. Sorry, tita, pero dili ko makahimo. Di si Mama. Pero mutunga lang unya ko di, tita. Di lang karon. Sabta ko, tita. Pero pwedeng makigsulti ko niya. Murang dili. Wa lagi siya kaugalingon. Nabala kami si Tia Okvita. Ay, sige. Nagpahibaw lang ko, Emily. Mao nga og kung makahigayon ka, ari alam. Kay bantayan na mo siya, gadili magkalakaw. Sige, tita. Salamat sa pagpahibaw ni mo. Bye, tita. Mayo kay wa makamatkon si Mama. Mura ko no, wa siya kaugalingon si Michael. Ano ka? Misuk mata sa tingalang iyang gipati sa mao tingali. Huwata ko human sa klase nimo ha. Kuhaon ti ka. Ma, kuhaan na jud ko ni sa kabuot. Husto na maoy, husto na sa kus edad. Bitaw. Husto na kas edad. Pero wa gamita ang imong utok. Kung wa kay gustong Rafi, dili ta kapugson. Pero kung kana lang sad si Michael, may pagwa na lang. Kasi akong tanaw niya, murag way buot. Lahi ra gyud ni Rafi. Musod na kus klase, ma. Bye. Mubalik ko ha, Emily. Koyog tagpauli. Salamat ni si Rafi. Dong Rafi, maayo ka niya ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!